Gipaila-ila sa mga langyaw ug lokal nga mga delegado ang kasaysayan, pagkaon ug kabilin sa Sugbo pinaagi sa paglantaw a Heritage Tour of Old Cebu ning Miyerkules Enero 28, 2026. Kini kabahin sa mga pasiunang kalihukan sa ASEAN Tourism Forum 2026. Gisalmutan og 60 ka mga delegates gikan sa nagkadaiyang nasod ang pagbisita sa mga makasaysayanong mga dapit sa syudad sa Sugbo. Gisugdan kini sa Magellan's Cross kung asa gipahigayon ang reenactment sa pag-abot sa Kristyanismo sa Sugbo. Nangulo si Cebu City Mayor Nestor Archival sa paghangop sa mga bisita. Milahos sa labing karaang simbahan sa tinuohang Katoliko sa Pilipinas ang mga delegado sa Basilica Minore del Santo Niño. Mipadayon ang ASEAN Tour sa Fort San Pedro kung asa makita ang bungbong nga ginama sa mga bato o corals nga gihimong depensa sa unang panahon batok sa mga buot mosakop sa Sugbo. Sakay sa Tartanilla, gihatod ang mga delegado sa National Museum of the Philippines, Cebu kung asa makita ang mga nagkadaiyang historical facts. Sa pag-abot sa tour sa Casa Gorordo, mas napalawman pa ang kahibaw sa mga bisita kalabot sa mga karaang panimalay o paagi sa pagpuyo sa mga Sugboanon. Mipadayag ang delegate gikan China nga ang maong tour nagpakita sa kasadya sa kultura sa Sugbo. I like the scenery here and the people are very friendly and I can see that we have the similar culture, the traditions, the food. And yes, we are near neighbors and I think that we will have a better future. Mitapos ang maong kalihukan sa Museo Sugbo nga nagpakita sa lain-laing tradisyon sa nagkalain-laing lugar sa probinsya. Mipaambit sab og positibo nga mga opinyon ang duha ka mga delegado gikan sa nagkadaiyang nasod. It doesn't feel like traveling, but it feels like we're going to another home. So please come. Your good hospitality is very touching to my first time visit here. A lot of good atmosphere. Ang paglibot sa mga cultural ug heritage sites sa syudad nagtinguha nga mas masabtan sa ubang delikado ang kasaysayan sa Sugbo alang sa pagpalig-on sa alyansa tali kanila. Kini si Mark Armas alang sa MyTV, Cebu.